kung maglisod na tag salig sa usa ka tawo, mabugnaw sad ta sa pagsunod niya. Ug mo na'y gibati sa nagsigig kuyog-kuyog ni Hesus, naglisod na sila sabot sa iyang gisulti niya, murag nakaingon na sila, murag nabuang na mantingali ni. Kana bitang tao nga magsigig yaw-yaw og mga pulong nga murag dili na bitaw tinuod, murag makaingon ta nalisuan na mantingali ni sa pangisip. Ganahan pa mo musunod anang tao nga nalisuan sa pangisip? Ganahan mo? Di ba? Sunan ka nang giingon ni Hesus, og di mo mukaon sa akong unod, di mo muinom sa akong dugo, dili wala mo'y kinabuhi. Galisod gid sila sabot ato, mo nang namiya na lang sila, wanay nalisuan na nas pangisip. Pero si Pedro, ang usa sa mga kanini ang tinun-an ni Hesus, maoy mi deklarar niingon siya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi nga way katapusan. Mituo mi nga ikaw gyud ang pinadala sa Dios. Ug mao ginay kamatuoran, mao tanay atong isulti mga igsoon. Nanglitan ron, kulatahon kas imong bana, nya kinasal mo, nya moingon ra ang Ginoo, kung tamparuson imong pikas aping patamparos ang pikas, dili man nato masabtan. Pero ayan na lang na siya og analysa. Ang ato ra yung isulti, pulong manis Ginoo, maghatag gid ni kinabuhi nga way katapusan. Amo na kada adlaw lagom kag naong. Ya okay na nimo. Okay? Hindi man mo maningog. Awan ha gid eta mo to anang murag katuhuan. Sama pananglitan mo ingon tag 20 ang kilos bugas. Mo tuo mo ana. Tuo dili. Nga. Ug ako inyong padaugon. Ako gid mong alagaran. Tuo mo ana no. Mubutar mo nako, basta magkasinabot lang ta, tagaan ta mog ayuda, tuo mo ana no, nga may jud kay siyang muhigugma kay manghatag yung kwarta, mao man ay ato, kana bang ingnon tan po nga in quotation sa atong tawhanon kon, klaro ba? Klaro. Klaro man na nga tagaan kag kwarta, tagaan ka og assurance, mao na. Pero dili na mao. Mo na gitawag og kun mao na, dili na mao. Kasabot mo anang pinulungana, kun mao na, dili na mao. Mao na siya. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, nakasintro gyud sa kamatuoran because God is truth. God is truth. Di siya musulti basta dili tinuod. Muna tanan nga pulong sa Ginoo tinuod gyud. Dili bakak. So inigingon sa Ginoo, kun mukaon mo nako sa kaning akong unod o kaning akong dugo, naamoy kinabuhing way katapusan, tinuod gyud na. Ang ato na lang dihang ipangutana, unsaon man Lord pagkaon nako nimo. Kana unta mo'y angay natong buhaton, dili ta imposible uy, unsaon gong pagkaon. Kaya nga to manggong pagkaon sa Ginoo, nga atong nasabtan, kana ra mang atong normal nga kaon, nga atong lutuon, atong hiwaon, nya kanon. Kana ra man, pero karon nakasabot na di ay ta nga kini di ay santos nga misa, mao di ni ang paagis pagkaon sa Ginoo. Nga dili day ni siya sad tawhanon nga pagkaon, Diyos non nga pagkaon.
Ikaduha, ang pulong sa Ginoo nakasintro gyud sa pagwagtang sa sala. So kung maghisgot siya kamatayon, muingon gani siya nga dili na mo mamatay, di na pasabot nga dili mo hunong atong ginhawa dinhis kalibutan. Ang pasabot ana nga dili na ta patyon sa sala. Kay kana mang sala mo'y kusog ay mo patay na to. Patyo niya ang atong kinabuhi nga Diosnon. Ilisa niya kinabuhi nga yawanon. Sige, lingay mong tupad. Ing naunsa roy imong kinabuhi, Diosnon, yawanon. Sige, pangutan na. Basta naa na ganitay sala, ang atong kinabuhi nga gipuy-an, yawanon. Kung mawa gani ng sala, ang atong kinabuhi nga gipuy-an, kinabuhi nga Diosnon. Ug mauna ang kinabuhi nga mulahutay hangtod sa wala nay katapusan. Hain man roy mga kandidato nga nagpuyo og kinabuhing Diosnon, Team Marcos o Team Duterte. Kanay atong pilion, kanang naay Diosnong kinabuhi. Ning ka imposible man na pader, di man sad mahitabo nga wa gitay sa makasa man kita. Nakaron kay makasa man kita, sila si San Pedro makasasala pud to, San Pablo makasasala, bisag kining atong bag-ong Santo Papa karon nga na elected si Cardinal Robert Prevost o ang karon Pope Leo XIV ang iyang title, makasasa man pud na. Kining nagwali unsa man eh labaw pa. Unsaon maday kanus aman ta makaigon nga kita naay kinabuhing Diosnon nga makasasala man kita kon do natay gitawag og commitment nga mobiya sa sala, nga mukuyog gyud ta ni Kristo. Kana bang preg bata bang kakita kag bata nga mosunod siyang mama, kami maka-imagine mi ani kay bukid magod ang amo. Mukuyog mi ni Papa ngadtos uma, gagmay pa mi. Si Papa galakaw, tarong kay galakaw. Kami nga nagsunod, magkadagma-dagma mi. Madakin-as niya, maingon ni Papa, paghinay lagi. Pero bisag kung saan paghinay sa bata og lakaw, kay di pa manggig siya kaya kamaong mulakaw anang bakilid, magkadagma-dagma gyud, magkapangos-pangos. Pero di gyud mo undang bisag gaagas na usahing luha. Sige lang yung sunod ngadto. Mo na pasabot sa Ginoo, mo nang niingon si Kristo, those who persevere will be saved. Ang mulahutay, saman, maluwas. Muna kining namiya dinhi, wa mulahutay. Namiya man, si Pedro, mo'y mulahutay. Nga kami, Lord, wa may kasabot sa daan ang imong gisulti. Pero mulahutay mig sunod nimo. Mauna sila ang mga Diosnon nga mga tao. Kana bang dunay kasaypanan, dunay kakulangan, pero dili mo undang paglahutay, pagbuhat unsay angay buhaton. Karon nakasabot na mo. Kinsa maron ang kusog mo lahutay, ang Team Marcos o Team Duterte. Kana bang dili magbalhin-balhin og prinsipyo, dili mag-usab-usab sa ilang baruganan, hay man aron sila mga kandidatuhan na as Team Marcos o Team Duterte. Mo na itong butaran. Kaya na may uban niya, gatakli-takli, murag mga langaw puwag lubot. Karon, kani iyang suportahan, kani iyang prinsipyo. Sunod na sang eleksyon, kani na sa iyang suportahan, kani na sa iyang prinsipyo. Mga buangon man na sila. Wa man na yung mga baruganan, di ka maong mulahutay. Kung sa tanom pa na, sa akong papas una, bisan katos papa, usara to siya kasimanas grade 1 or duha kasimanas grade 1. Nahuman na to, pero doon na to siya yung mga pasumbingay. Ingon din siya, kung ang tanom, imong sigihag ibot, di gina motobo, o di gina makapamunga. Kanang mais ba, itanom ni mong mais, niya inigtobo niya, ibto ni mo, kaya ibalhin na sa nimog tanom, niya inigsugo na sa niya dito, aksyon o panahon, ibto na sa nimo, kaya mo sang balhinon, makapamunga ka na. Tubag.
Mao na yung nana. Mao sad na ang marriage, ang kaminyoon. Nga inig kaminyo, gamayng away, buwag dayon, ngita na saglain. Nya inig ka tipon, igaway gamay, buwag na sad, tipon na saglain. Makahimo na siya tinuod nga pamilya. Ha? Dili. Pero kanang mga nagpakasal, unya kada semana nag-away, kada semana nag-away niya, kada tuig nanganak, kada tuig nanganak, kada semana gaaway, kada semana gaaway, kada tuig manganak, niabot na lang 30 ka tuig, kada lang yapon semana gaaway, pero wa gyud magbuwag, makahimo na silang pamilya. Ha? Makahimo, porti padaghan ng anak, kay kada uli, tira, kada uli, tira, awa na. Makaingon, maka-appreciate kayo, makainga, biliban ako ani nila. Nya, inikabot na nila, matiguang na, 50 na katuig silang kaminyoon. Wa na, hilom na. Nga naman, di naman kadungog, nangabungol naman. Ana. Ang uban, di nakakita. Sa isinta na katuig sa kaminyoon, malinaw na kay sila. Makabot yun ang kalinaw, kay ni persevere nila hutay. Muna doon na sa tayo mga kandidato karon nga ang ilang baruganan sa pagpangalagad dili mausab-usab ug ang sentro sa ilang pagpangalagad mao ang Pilipinas, dili ang partido, dili ang ilang partido kung dili ang Pilipinas, dili ang ilang pamilya o ang ilang bansagon kundi ang Pilipinas mo'y ilang gihigugma. Kanay atong butaran, ilista na karon, gikan karon paglista na hangtod Domingos kaadlawon, ayaw katog lista gyud nya kanang mga tao nga mulahutay sa partido, mulahutay sa prinsipyo, mulahutay sa pag-alagad sa Pilipinas, dili nang makighigala karon, makig-away na sad sunod. Ang iyang higala karon, awayon niya sunod. Ang iya karong ikuyog-kuyog, iyang i-impeach sunod, ipapriso pa niya sunod. Mga buangon man na. Di ba? Nya ato pagyapong butaran. Hasta sa nang tanan nga nagsuporta nila ana, ayaw na lang sa nagbutare. Kinsa may mulahutay sad sa kamatuoran, mausad na Diyos nun. Gilingya imong tupad. Yung naganahan kas tinuod. Ganahan ka unsay tinuod. Nga ka na ba? Ganahan mong tinuod o plastic? Sa may ganahan ninyo, kanang tinuod o plastic? Ako ganahan kong tinuod. Pero kasagaran ra ba, bati tanawon ang tinuod ikumparar sa plastic. Bisag ka na mga ornamentals, ang plastic nindo tanawon kaysa tinuod. Kanang tinuod nga tanom, daghan man mga apan-apan, daghang mga dunot-dunot, ana. Pero arikas plastic, aso nindo tag buwak plastic, nindo tatanawon, pero buwak ka tinuod, na manglago mo ana. Nya may inyong ganahan, kanang nindo tanawon o kanang bati-bati tanawon, pero tinuod. Kumusta man na inyong buhok? Tinuod na ang color ana o plastic? Kumusta inyong kilay? Tinuod na ang forma o kiniskisa na? O binadlisa na? Kumusta man ang color sa inyong naong? Tinuod na o nananay chemical? Ano ba? Nindot. Kanang inyong kuyog sa inyong kinabuhi, kanang gitawag ni mogbana o asawa, tinuod na o maumaora na? Tipon-tipon, mga buangon kayo. Tinuod, congratulations. Naiuban, tagutlo na lay anak, tagupat na anak, wa lang gyapoy kasal. Di gyapon na tinuod ang inyong gitawag og kaminyoon. Falsifikado or false. Muna, salamat kayo sa mga matinud-anon. Kinsa man gid ninyo dinhi ang tinuod yung mulahutay og palit og slat, taas ang kamot. Taas ang kamot ba?
Kamong di mo pataas, ato pa, dili mo mga Diyos nun. Ganyan nga, taas ang wa, dahil Diyos nun. Mo ding hinay kayo ang slot na to, no? Kay daghan dahil kayo ninyo, nga magsigig ingon ako pa der no, magsigig yung kog sunod nimo, magsigig yung kog simba nimo, pero papalitag slot, sa mo palit, mura ra sa kani mga tao din, di ba? Sigig sunod ni Jesus. Pero tanawa si Pedro nga nisunod ni Jesus og mulahutay gyud. Sa unang pagbasa, nahimo sad siyang liwat ni Jesus, giayo niya ang bakol, gibuhi niya ang patay. Pasabot, ang gahom sa Ginoo mibalhin ngadto sa nagsunod kaniya. Kana sang inyong pagsigig palit og slot dinhi, for example, ang grasyas Ginoo iya sang ibukbo nganha ninyo. Munang way taong manggihatagon sa simbahan nga nagkalisod ang kinabuhi. Magsigi ra gina siyang panghatag kay gideclare man na ni Kristo ang kahoy nga naa nagtubo sa daplin sa sapa sa Ginoo, magsigi ra gina siyang pamunga, magsigig panahon. Muna mahibong ka nga kanang tao nga manggihatagon, magsigi ra gina siyang panghatag bisan pag tan-aw nimo lisod na kayo yang kinabuhi, naa pa gid na siya ikahatag. Kay nga naman gisuplayan sa Ginoo. Pero kana mga daw, bisan pagdaghan na kay na sila grasya, nindot kay na sila pagkabutang, nindot na kaig balay, nindot kaig sakyanan, dako na kaig income, di lang yapon ang manghatag. No. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na liwat ka sa Ginoo. Liwat ka? Dili. Kanang wa mo lingi, siguro na ginang di liwat sa Ginoo. So salamat kaayo kay gahapon, ning ingon man ko ato nga ang atong haligi para ni Mama Mary, 106 na lang ka slots nya, tag 100 nya. Naingon ko, tiwasa na lang ni ninyo pag human gyud misa, do na dayoy ni dool nako, Father, ako lay tiwas ato. Pakpaka na ko. Muna nga na tiwas gyud og palit, nasubraan pa og 53 ka slots. So imbis 12,000 atong gibaligya, na ang total nga halin 12,053 ka slots. Pakpak na human na niya Father Arnel, ato na ning i-close. So haligi para ni Mama Mary, tanang nakapalit ani, malig-on ang inyong pagtuo sama sa kalig-on sa haligi. Ana nya, gusto pa gyud mo nga mudaghan inyong kani-ganing grasya, palit pagyud mo aning atong nahibilin nga slots. Ang SBF DAG or San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces naapay 3,503 ka slots nga available, nga tag 500 pesos per slot. Nya doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 527 na sad ang atong nadawat. Nya kining atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ato ning gamiton para sa paghatag sa mga prizes at itong mga midaog, winners o consolation prizes, mao na lay ato rong obligasyon. So naapatay 26,592 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, mga 1,324 na sad ang atong nadawat. Pagkanindota og mao ni atong kanunay nga buhaton. Dili kay daghan ang mamalit. Daghan mong nagsunod nako, kaya ang akong YouTube channel karon na may 249,000 ka mga subscribers. Bisag ato lang ibutang og 50% ana maminaw gyud. Ang uban na igora ni subscribe, dili mo tan-aw. 50% lang kanindot unta, no? Kung mamalit gid sila slot, tag 100 pesos lang. Dali ra kayong mahurot, pero kakinahanglan lagi tag pagtuo. Dili ta unta mo give up kung wa na ta kasabot. Usahay mo ingong ta, sige baligya slot, sige baligya slot, unsaon ng slot? Ana, ayaw, parihara sa na nimo, sige kaligo, sige kaligo,
kas sabon, kas tubig. Tingba nila nagkaligo, igdayong kamatay. Anak ka, di oy, kada gyud adlaw, napamangyaw say, kaduha maligo sa kadlaw. Kaya nga naman, sige man yung buling. Yang ano sige sa tagpalit og slat, kay sige sa taghatag o kaayuhan sa atong katilingban. Karong eleksyon, atong iyampo. Kay ang atong kumilik, gibatikos og maayo. Ako lang hinganlan din ang na social media, kanang garali si Attorney Glenn Chong, kanang propagator anang iyang advokasya for clean and honest elections. Iyang gi-accuse ang Comelec since 2012 ba to? Hangtod karon ang Comelec kuno daghag anomalya. Na ako lang ning gi-highlight kay talagsaon kay iyang gibuhat. Dito siya sa atubangan sa Comelec atong niaging adlaw o pila ka adlaw og iyang gihagit ang atong chairman sa Comelec og silang tanan nga paili kog kaso kay gi-accuse ta mo nga naamoy mga anomalya. Wa pa jud kuno ni file niya kaso. Gahuwat siyang filean siya kaso kay aron adtos korte iyag-iyag niya tanan nga iyang nakitaan. Hangtod karon kanang atong bag-ong counting machine iyang gi-accuse nga naay anomalya. Pag-testing nila na siya'y gipang-site nga mga lugar o machine, number pag yun sa balot, testing balot, nga ang resulta, questionable. Mura sa tagmaguol, pero kay bao ko nga ang Comelec, gitudlo mo sa naslas Ginoo, maningkamot sa doon ta sila, nga mahatagan o gamayng katinawan kining maong mga akusasyon against sa ilang transparency o honesty sa ilang pag-ihap sa atong mga gitawag og sacred rights, kaning mga botos nga atong gihatag. Kaning mga accusation usahay sakto, usahay dili, pero tungod kay isog man kay ni si Attorney Glenn Chong nga mosulti o gipakita gid in public, matud pa niya this kay attorney na siya, this is public accusation. Wa siya mahadlok anang iyang gihimong public accusation. Pasabot, doon na siya gibarugan nga ligon. Hinaot unta nga tagaan sa nas Comelec og ligon nga response. Pasabot, satisfying response in public. Aron kitang publiko, mahimo sad nga satisfied. Ug mao ni ang gitawag natong perseverance. Kung doon na may mga apan kaniadto, ato nang isettle karon. Unsaon pagsitol, ibase nato sa mga reactions gikan sa atong mga katawhan na gialagaran. Manindog ta. Kining gi-emphasize ni Jesus pagsulti, lisod kay ni siyang sabton bisan nato karon. Kung wa gitay pagtuo, mutuo ba mo nga kining misa mauni ang lugar diin si Kristo mahimong pagkaon? Tuo mo? Nawa di ba inyong tinubagan hinay kayo? Mutuo dili? Kinahanglan yung balik-balikon. Minus tagpagtuo tinud-anay lang. Mauna nga ang pagsimba dili kaayo ginapangita sa mga tao. Labi na gyud og pagsimba kada adlaw. Bisan gani ka na ganing pagsimba o kada Domingo o mga holidays of obligation, maglisod man gani tagtuman. Ngano man kay wa man ta motuo nga kini di ay misa or kuwang tas pagsalig o pagtuo, conviction nga kining misa maoni ang lugar diin atong makaon ang kinabuhi nga mao si Kristo. Muna ang iya diyong gibalik-balik og mukaon mo nako, muinom mo nako,
mabuhi gyud mo. Ug unsa may timailhan sa mga tao nga tinuod yung nikaon ni Kristo, sama sa atong unang pagbasa, makabaton og gahom sa pagbag-o sa kinabuhi sa mga tao. Makabag-o ba? Sama sa nahitabo ni Saulo nga nahimong San Pablo. Manglulutos siya. Iyang gilutos ang mga nikaon ni Kristo. Nagsunod ni Kristo ba? Mga unang Kristiyanos. Gitawag sila mga nagsunod sa dalan or the followers of the way. Mamuntoy una nilangan. Gilutos ni kanaganing Pablo or ni Saulo. Pero tungod kay sila, wa man mohunong pagsangyaw, bisag nanagan sila di ka Jerusalem, abot sila ngadto sa Damascus, sige lang gyapon sila sangyaw. Wa gid sila mahadlok mo sangyaw. Mulikay lang sila sa mulutos nila. Pero masakpan gid sila, musugot ra pod sila patyon. So ang unang timaan gyud gahom. Ilingyay mong tupad. Inana kay gahom. Ay, daghan kayog magpa-counseling. Father, kambagi in town ko, kaya di gyud maminaw nako akong anak. Kasurindiro nako, Father, aning akong bana. Kasurindiro nako aning akong asawa. Unsaon man nako, Father, oy nga bag-o ning ilang kinabuhi. Ang akong unang i-check nila, kumusta man sa imong kinabuhi? Kuyog ba nimo ang tag-iyas kinabuhi? Kuyog ba nimo sa imong kinabuhi ang tuburan sa gahom nga mao'y mo bag-o sa kasing-kasing? Ug moingon gani kang kuyog, nya nganong nangutana magkag-unsaon nimo pagbag-o nga sayon ra man kay nabag-ohon. Di ba? Ang kaaway nahimong kauban, ngano man kay ang sugo niining atong gikaon kani si Kristo, unsa may yang sugo, higugmaa ang imong kaaway. Nya ngano mangandoy pamangkang mabag-o ng imong bana nga magsigig pangaway nimo or kanang imong asawa nga magsig pangaway nimo nga higugmaon ra man na. Di ba? Og mahigugma day kas usa ka tawo, imo ding usbon iyang naong. Tubag. Og nahigugma kas usa ka tawo, usbon day nimo iyang batasan. Ha? Tubag. Umauna. Unang pag-ingon ni Jesus, nagpakita si Jesus ni Ananias, adtua ang gingawlag Saulo. Unsa may tubag ni Ananias? Ginoo, nasayod ko nga kana kaaway na nato. Ni ana siya dinhi kay iya ming laglagon. Nya imo kong paadtuon. Ingon dayon si Jesus, lakaw lang adto kay naa kay buhaton. Uy, nabuta naman di ay si Saulo. Giayo ni Ananias si Saulo. Unya ang siyang tawag, igsoong Saulo. Ang iyang kaaway, gitawag niya igsoon. Ninduta, no? Imong ugangan, sige pangaway nimo. Yamingon ka, igsoong mama. Pisti ka, animal ka, igsoong mama. I love you. Di ba? Ano ba? Kanindot ka, no? Ang Team Marcos o Team Duterte, moingon din, igsoon kong Pilipino. O, ana. So, ang atong pilion karong umaabot eleksyon, kanang kamaong muhigugma sa tanang Pilipinos. Dili nang magsigig higugma sa pipila, niya magsigig panglutos sa uban. Pulos raman ta Pilipinos. Niya ipapriso pagyud nimo ang imong kapwa Pilipino ngadto sa laing nasod. Kanang tanan nga na-related anang maong krimen nga ang usa ka Pilipino nga wa gani moagi og formal due process nato sa atong korte dinhi, gipapriso dito sa ICC. Kaila ba mo kinsa gipriso ro sa ICC? Kaila? Kinsa maingan? Mo na, Tatay Digong, former President Duterte, ang tanan nga na-involved ni ana, wa na sila'y gugma sa Pilipinas. Ngano man, porti manggin natong atiman sa atong OFW.
Nga tuay in taon nang inabuhi dito, na magani gipang priso dito, gihukman ng bitayon, ato maganing petisyonan gyud, hangyoon gyud nga ipadalang diri, di lang bitayon dito. Ang taga dinhi no, giblabay na no dito. Ngano man, kay wa mahigugma sa Pilipinos. O kining mga tao nga na-involve ani, nanagan ra ba ng uban or nahimong partido ang uban, ato na ng pahunongon karong Lunes. Ngilingay mong tupad, ing naoyon kang father, dili. Ing na. Ambot lang. Kinsa may involve ana, ang mga Team Marcos o Team Duterte. Way gugma. Kusog kayo ang graft and corruption dinis ato. Kusog kayo. Kay kaning mga leaders nato, kasagaran nga naglingkod, mahaylog yung kwarta. Unya inig panahos eleksyon, manghaylo sana silag kwarta. Munang dagko kay silag budget. Milyon, bilyon ang budget. Nganong mo budget magkagdako kaayo para lang anang haron lang kamudaog. Kay bawo ba mo giun sa pag-ilig ang atong bag-ong Santo Papa? Nga maunay leader sa around 1.4 billion Catholics. Way kwartang na involve boy nga iya personal. Gani sa mga tao nga hilig kayo mo kanang analyze maghimog planning atong survey ba kanang ba mga rating di ba naaman kinsay number 1 sa survey, number 2, number 3 ana. O naaman sa na dito sige managbutang social media. Ang survey sa mga hilig mag-analyze aning kinsay masunod nga Santo Papa, gani na-appeal man gyud nisikat man ang atong usas mga cardinals dinhi, si Cardinal Tagle. Murag 25% ang possibility siya sa survey nga mahimong Santo Papa, do na say 40%, do na say 60%. Kaning ni ang na-elected karon si Cardinal Robert Francis Prevost. Ang iyarang percentage nga posibleng mahimo siyang next pope, 0.6%. Layo kayo. Niya atong niaging buwan ko tong before pagkamatay gyud ni Pope Francis, ang iyang unang percentage 2.1%. Niya nahimo pag yung 0.6%. Pero siya nahimong bag-ong Santo Papa, ngano man kay ang mga cardinals, 133 cardinals, wa mangumpanya, nagampo sa Espiritu Santo. Una nilang butar, wa maabot og 2/3, mautong pag-aso, itom ang aso. Murag sikan voting raman tingali, nakapili dayon sila. Holy Spirit. Mo nakita sad karon, labi na kitang ni as Catholic Church na amantay si Simpil din sa Cebu, na agitay prayer warriors, na atay grupo nga gitukod, gipundok aron magampo panahon sa pagsugod sa eleksyon karong Lunes hangtod matapos alas 7 sa gabi. Atong iampo, magampo ta nga unta ang lamdag sa Espiritu Santo, dili ang lamdag sa mga kandidato, mao'y sundon sa mga butante. Kitang mga butante, mulaom ta sa Espiritu Santo, magampo ta, na naman gitaroy mga choices. For sure, 90% sa mga mubutar, na nagid mo yung mga choices karon. Ampui usa. Ampui ba? Nganong kani may akong pilion? Maunay una na tong pangutana. Sunod, unsa may iyang binuhatan? Kamao ba sa ni siyang moampo? Kamao ba ni siyang mohigugma? Kamao ba ni siyang mopasaylo? Kay basig magsigilan ning panglutos sa iyang mga kaatbang sa politika. Magsigilan ning gastos kwarta para ilutos, ipapriso, ipa-impeach ang iyang mga kontra sa politika. Ikaupat na tong pangutana, unsa may mga saad Ananias una nga akong mahinumduman, natuman ba o wa? Kaya may kusog ay mo saad, pero dili mo tuman.
Giingna na imong tupad. Ingna gituman gid nimo imong saad. Ingna kuno. Nya mingon gani ka, dili tanan, liwat ra sana nimo. Na siya. Sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita nga duna natay pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Duna natay pagkaon nga dili maghatag og kamatayon ug mao kana ang lawas ug dugo ni Kristo. Unsaon man nato na pagkaon? Una, kinahanglan higugmaon og tuuhan nato ang iyang mga pulong nga naa sa Biblia. Ikaduha, musunod ta sa doktrina sa atong simbahang Katoliko, labi na ning mga sakramento, and the highest is the Holy Eucharist. Kanalay ato isangyaw, inyong mga anak, inyong mga apo, sultihi anak, nga useless ang pagpasar sa board exam, useless ang pagtrabaho og nindot kayong posisyon, useless ang pagnegosyo nga bilyon-bilyon imong income kung wa kay Ginoo. Useless ang pagkahimo nimong senador, pagka-gobernador, pagka-congressman, unsa pa nang uban diha, mayor or presidente sa Pilipinas, or unsa diha imong posisyon, pare, kardinal, santo papa, kung wa kay Ginoo sa imong kasing-kasing. Tanawa karon, unsa may nahitabo sa atong nasod, hayahay o naglisod? Kusga. O naglisod, lisod sad. Tanawa atong slot, minus kay halin. Naglisod man. Ngatong SBF dag na apay para ni sa atong kumbinto na apay 3,586 ka slots nga wa pa mahalin, tag 500 pesos per slot. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa atong katong ipremyo nato, mao na lang ni atong gipadayo ni kay naapay 27,340 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Dali-dalion tanig hurot kay nindot on tanig mahurot ni karong buwan gyud sa Mayo kay haron ato ning mahatag ngadto sa mga chapels. Unya ang atong kadtong kang Father Arnel haligi para ni Mama Mary murag duol-duol na lang ni kay 106 na lang. Hotdan lang ninyo karong adlaw 106 na lang ni tag 100 pesos per slot. Mahurot ba ni karong buwan sa Mayo o dili? Horot ni ngano man kay nagpuyo naman ang Ginoo nato. Mugawas gid ang atong pagkamahigugmaon, pagkamanggihatagon, pagkamapasayloon og mubunga kinig kalinaw og kalambuan. Muna ang mga Katoliko sa una panahon pa nila ni San Pablo ang pinakadaghan nga gihisgutan na aras 5,000. Pero karon 1.4 billion throughout the world. Bunga ni sa mga tao nga nagdaag Ginoo, mga misyonero, mga samas mga Agustinian, Dominican, Franciscan, Jesuits. So ang una natong Santo Papa nga gisundan ani karong Santo Papa usa ka Jesuit, si Pope Francis. Karon Agustinian. Ang Agustinian, usa sa mga orders nila mo nang nagdaa diha sikat natong Santo Niño o kanisang atong naa sa Tabor, mga OED. Kuangin na din o kanang naas gadaan ng USJR, OER sa na sila. O uban pang mga order sa Agustinian. Mo nang nindot kayo nga ato yung tan-awon kanunay giunsa pag-translate ang giingon ni Kristo, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang mukaon kanako dili na gyud gutomon og dili na sad uhawon, labaw tanan dili na mamatay. Ang pasabot dili gyud maimperno, dili mabuntog sa sala dinhis kalibutan.
Kining gi-emphasize ni Jesus pagsulti, lisod kay ni siyang sabton bisan nato karon kung wa gitay pagtuo. Mutuo ba mo nga kining misa mauni ang lugar diin si Kristo mahimong pagkaon? Tuo mo? Nawa di ba inyong tinubagan hinay kayo? Mutuo dili? Kinahanglan yung balik-balikon. Minus tagpagtuo tinud-anay lang. Mauna nga ang pagsimba dili kaayo ginapangita sa mga tao. Labi na gyud og pagsimba kada adlaw. Bisan gani ka na ganing pagsimba o kada Domingo o mga holidays of obligation, maglisod man gani tagtuman. Nga naman, kay wa man ta motuo nga kini di ay misa or kuwang tas pagsalig o pagtuo, conviction, nga kining misa mauni ang lugar diin atong makaon ang kinabuhi nga mao si Kristo. Muna ang iya diyong gibalik-balik og mukaon mo nako, muinom mo nako, mabuhi gyud mo. Ug unsa may timailhan sa mga tao nga tinuod yung nikaon ni Kristo, sama sa atong unang pagbasa, makabaton og gahom sa pagbag-o sa kinabuhi sa mga tao. Makabag-o ba? Sama sa nahitabo ni Saulo nga nahimong San Pablo, manglulutos siya, iyang gilutos ang mga nikaon ni Kristo. Nagsunod ni Kristo ba? Mga unang Kristiyanos, gitawag sila mga nagsunod sa dalan or the followers of the way. Mamuntoy una nilangan. Gilutos ni kanaganing Pablo or ni Saulo. Pero tungod kay sila wa man mohonong pagsangyaw, bisag nanagan sila di ka Jerusalem, abot sila ngadto sa Damascus, sige lang gyapon sila sangyaw. Wa gid sila mahadlok mo sangyaw. Mulikay lang sila sa molotos nila. Pero masakpan gid sila, musugot ra pod sila patyon. So ang unang timaan gyud gahom. Ilingyahay mong tupad. Ing naa kay gahom. Ay, daghan kayog magpa-counseling. Father, kambagi in town ko, kaya di gyud maminaw nako akong anak. Kasurindiro nako, Father, aning akong bana. Kasurindiro nako aning akong asawa. Unsaon man ni nako, Father, oy nga bag-o ning ilang kinabuhi. Ang akong unang i-check nila, kumusta man sa imong kinabuhi? Kuyog ba nimo ang tag-iyas kinabuhi? Kuyog ba nimo sa imong kinabuhi ang tuburan sa gahom nga mao'y mo bag-o sa kasing-kasing? Ug moingon gani kang kuyog, nya nganong nangutana magkag-unsaon nimo pagbag-o nga sayon ra man kay nabag-ohon. Di ba? Ang kaaway nahimong kauban, nganuman kay ang sugo niining atong gikaon kani si Kristo, unsa may yang sogo, higugmaa ang imong kaaway. Yang ano mangandoy pa man kang mabag-o ng imong bana nga magsigig pangaway nimo or kanang imong asawa nga magsig pangaway nimo, nga higugmaon ra man na. Di ba? Og mahigugma day kas usa ka tawo, imo ding usbon iyang naong. Tubag. Og nahigugma kas usa ka tawo, usbon day nimo iyang batasan. Ha? Tubag. Umauna. Unang pag-ingon ni Jesus, nagpakita si Jesus ni Ananias, adtua ang gingawlag Saulo. Unsa may tubag ni Ananias? Ginoo, nasayod ko nga kana kaaway na nato. Ni ana siya dinhi kay iya ming laglagon. Nya imo kong paadtuon. Ingon dayon si Jesus, lakaw lang adto kay naa kay buhaton. Uy, nabuta naman di ay si Saulo.
Giayo ni Ananias si Saulo. Unya ang siyang tawag igsoong Saulo. Ang iyang kaaway gitawag niya igsoon. Ninduta no, imong ugangan sige pangaway nimo, nya mingon ka igsoong mama. Piste ka, animal ka, igsoong mama. I love you. Di ba? Ano ba? Kanindot ka no? Ang Team Marcos o Team Duterte, moingon din, igsoon kong Pilipino. O, ana. So, ang atong pilion karong umaabot eleksyon, kanang kamaong muhigugma sa tanang Filipinos, dili nang magsigig higugma sa pipila, niya magsigig panglutos sa uban. Pulos raman ta Filipinos. Niya ipapriso pagyud nimo ang imong kapwa Pilipino ngadto sa laing nasod. Kanang tanan nga na-related anang maong krimen nga ang usa ka Pilipino nga wa gani moagi og formal due process nato sa atong korte dinhi gipapriso dito sa ICC. Kaila ba mo kinsa gipriso ro sa ICC? Kaila kinsa mayngan? Mo na Tatay Digong, former President Duterte, ang tanan nga na-involved ni ana wa na sila'y gugma sa Pilipinas. Ngano man, porti manggin natong atiman sa atong OFW. Nga tuay in taon nang inabuhi dito, na magani gipang priso dito, gihukman ng bitayon, ato maganing petisyonan gyud, hangyoon gyud nga ipadalang diri, di lang bitayon dito. Ang taga dinhi no, giblabay na no dito. Ngano man, kay wa mahigugma sa Pilipinos. O kining mga tao nga na-involve ani, nanagan ra ba ng uban or nahimong partido ang uban, ato na ng pahunongon karong Lunes. Hilingay mong tupad ing naoyon kang father dili. Ing na. Ambot lang. Kinsa may involve ana, ang mga Team Marcos o Team Duterte. Way gugma. Kusog kayo ang graft and corruption dinis ato. Kusog kayo. Kay kaning mga leaders nato kasagaran nga naglingkod, mahaylog yung kwarta. Unya inig panahos eleksyon, manghaylo sana silag kwarta. Munang dagko kay silag budget. Milyon, bilyon ang budget. Nganong mo budget man kag dako kaayo para lang anang haron lang kamudaog. Kay bao ba mo giun sa pag-ilig ang atong bag-ong Santo Papa? Nga maunay leader sa around 1.4 billion Catholics. Way kwartang na involve boy, nga iya personal. Gani, sa mga tao nga hilig kayo mo kanang analyze, maghimog planning atong survey ba, kanang ba mga rating, di ba, naaman kinsay number 1 sa survey, number 2, number 3, ana. Naaman sana dito, sige managbutang social media. Ang survey sa mga hilig mag-analyze aning kinsay masunod nga Santo Papa, gani, na-appeal man yun, nisikat man ang atong usas mga cardinals din si Cardinal Tagle. Murag 25% ang possibility siya sa survey nga mahimong Santo Papa. Doon na say 40%, doon na say 60%. Kaning ni ang na-elected karon si Cardinal Robert Francis Prevost. Ang iyarang percentage nga posibleng mahimo siyang next Pope, 0.6%. Layo kayo. Niya atong niaging buwan ko no, tong before pagkamatay gyud ni Pope Francis, ang iyang unang percentage 2.1%. Niya nahimo pag yung 0.6%. Pero siya nahimong bag-ong Santo Papa. Nga naman, kay ang mga cardinals, 133 cardinals, wa mangumpanya, nagampo sa Espiritu Santo. Una nilang butar, wa maabot og 2/3, mautong pag-aso, itom ang aso. Murag second voting raman tingali, nakapili dayon sila. Holy Spirit. Mo nakita sad karon, labi na kitang ni as Catholic Church na amantay si Simpil dinhi sa Cebu,
na agitay prayer warriors. Na atay grupo nga gitukod, gipundok aron magampo panahon sa pagsugod sa eleksyon karong Lunes hangtod matapos alas 7 sa gabi. Atong iampo, magampo ta nga unta ang lamdag sa Espiritu Santo, dili ang lamdag sa mga kandidato, mao'y sundon sa mga butante. Kitang mga butante, mulaom ta sa Espiritu Santo, magampo ta, na naman gitaroy mga choices. For sure, 90% sa mga mubutar, na nagid mo yung mga choices karon. Ampui usa. Ampui ba? Nganong kani may akong pilion? Mao nay una natong pangutana. Sunod, unsa may iyang binuhatan? Kamao ba sa ni siyang moampo? Kamao ba ni siyang mohigugma? Kamao ba ni siyang mopasaylo? Kay basig magsigilan nig panglutos sa iyang mga kaatbang sa politika. Magsigilan nig gastos kwarta para ilutos, ipapriso, ipa-impeach ang iyang mga kontra sa politika. Ikaupat na tong pangutana, unsa may mga saad ani niyas una nga akong mahinumduman, natuman ba o wa? Kaya may kusog ay mo saad, pero dili mo tuman. Giing na imong tupad, ing na gituman gini mo imong saad, ing na kuno. Nya mingon gani ka, dili tanan, liwat ra sana nimo. Aw na siya. Sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita nga duna natay pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Duna natay pagkaon nga dili maghatag og kamatayon, ug mao kana ang lawas ug dugo ni Kristo. Unsaon man nato na pagkaon? Una, kinahanglan higugmaon og tuuhan nato ang iyang mga pulong nga naa sa Biblia. Ikaduha, mosunod ta sa doktrina sa atong simbahang Katoliko, labi na ning mga sakramento, and the highest is the Holy Eucharist. Kanalay ato isangyaw, inyong mga anak, inyong mga apo, sultihi anak, nga useless ang pagpasar sa board exam, useless ang pagtrabaho og nindot kayong posisyon, useless ang pagnegosyo nga bilyon-bilyon imong income kung wa kay Ginoo. Useless ang pagkahimo nimong senador, pagka-gobernador, pagka-congressman, unsa pa nang uban diha, mayor or presidente sa Pilipinas, or unsa diha imong posisyon, pare, kardinal, santo papa, kung wa kay Ginoo sa imong kasing-kasing. Tanawa karon, unsa may nahitabo sa atong nasod, hayahay o naglisod? Kusga. O naglisod, lisod sad. Tanawa atong slot, minus kay halin. Naglisod man. Ngatong SBF DAG na apay para ni sa tong kumbinto na apay 3,586 ka slots nga wa pa mahalin, tag 500 pesos per slot. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa atong katong ipremyo nato, mao na lang ni atong gipadayo ni kay naapay 27,340 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Dali-dali on tanig hurot kay nindot on tanig mahurot ni karong buwan gyud sa Mayo kay haron ato ning mahatag ngadto sa mga chapels. Unya ang atong katong kang Father Arnel haligi para ni Mama Mary murag duol-duol na lang ni kay 106 na lang. Hotdan lang ninyo karong adlaw 106 na lang ni tag 100 pesos per slot. Mahurot ba ni karong buwan sa Mayo o dili? Horot ni nga naman kay nagpuyo naman ang Ginoo nato. Mugawas gid ang atong pagkamahigugmaon, pagkamanggihatagon, pagkamapasayloon
og mubunga kinig kalinaw og kalambuan. Muna ang mga Katoliko sa una, panahon pa nila ni San Pablo, ang pinakadaghan nga gihisgutan na aras 5,000. Pero karon 1.4 billion throughout the world. Bunga ni sa mga tao nga nagdaag Ginoo, mga misyonero, mga samas, mga Agustinian, Dominican, Franciscan, Jesuits. So ang una natong Santo Papa nga gisundan ani karong Santo Papa ha, usa ka Jesuit, si Pope Francis. Karon Agustinian. Ang Agustinian usa sa mga orders nila mo nang nagdaa diha sikat natong Santo Niño o kanisang atong naa sa Tabor, mga OED. Kangge na din o kanang naas gadaan ng USGR, OER sa na sila ug uban pang mga order sa Agustinian. Mo nang nindot kayo nga ato gyung tan-awon kanunay giunsa pag-translate ang giingon ni Kristo, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang mukaon kanako dili na gyud gutomon og dili na sad uhawon, labaw tanan dili na mamatay. Ang pasabot dili gyud maimperno, dili mabuntog sa sala dinhis kalibutan.